Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules karon pitsa 26 ning buwan sa Hunyo ning tuiga 2024. Sangan sa ato Station Manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-SR Kabisaya Noday B, ang muhatod sa hanay sa balita sa Lasyate. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, payout sa Presidential Assistance for Farmers, Fisher Folks and Families sa Iligan ipahigayon sunod semana. Unom ka mga benepisaryo sa Oplan Bisita midawat og cash assistance. Hospital waste wala gilabay sa kadagatan sa Iligan. Sa kauluhan, Pilipinas nahilakip sa mga top buyer sa US aircraft o defense equipment. Philippine National Police gikumpirmar nga adunay insidente sa pagpatay og wala gikataho og wala na imbestigahan sa gired nga Pugo Hub sa Central Luzon. Tulo ka mga Duterte mo kandidato sa pagka-senador. DOJ Secretary Remulla gimando ang all-out crackdown batok sa human traffickers. Sa gawas sa nasod, Russia o North Korea nagpinirmahay nga magtambayayong sa panahon sa panagbangi. Balita sa kinabuhing Kristohanon, 11 ka mga Kristohanon sa India nga nabilanggo tungod sa anti-conversion law nakagawas na pinaagi sa law firm. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye o nasa balita din sa Iligan, ipahigayon sa sunod nga Miyerkules o Huwebes sunod semana Hulyo 3 o 4 ning tuiga ang payout sa Presidential Assistance for Farmers, Fisher Folks and Families sa Iligan. Sumala pa ni Kevin Fernan, ang focal person sa Iligan City Agriculture Office, Kunkao. Tag 10,000 pesos ang madawat sa matag benepisaryo. Adunay 500 ka mga benepisaryo sa Presidential Assistance for Farmers, Fisher Folks and Families. I-release kini sa Blue Gym sa Barangay Luinab ni Dakbayan, Iligan. Magamit kini nga ayuda aron ipalit sa mga benepisaryo og pagkaon og magamit sa pagpanguma o panagat. Benepisaryo niini gayod ang mga mag-uma nga rehistrado sa Registry System for Basic Sector of Agriculture o RSBSA ana sa geographically isolated and disadvantaged areas o pinakaapektado sa El Niño. Apan madugang og identify ang CAO og laing 540 ka mga benepisaryo tungod kay gidungagan sa opisina sa presidente ang unang kantidad nga giingon niini. Basihanan gihapon sa pagpili sa ikaduhang batch sa benepisaryo ang RSBSA. Ang payout gi-schedule human mahatagi si Mayor Freddy Xiao sa sangguniang panglungsod og pinagi sa resolusyon o pagtugot nga dawaton ang pondo gikan sa national government og mahatagan og guidelines gikan sa Department of Agriculture sa pag-release sa naasoing ayuda. Midawat ang unom ka mga benepisaryo sa Oplan Bisita og 10,000 pesos sa barangay poblasyon ug Bunawan ning siyudad sa Iligan. Kini isip kaabag sa ilaang panginahanglanon sama sa pagpalit sa ilahang maintenance nga tambal, pagkaon ug uban pa. Kini aron masiguro nga masuportahan ang uban nilang panginahanglan sa pagpatambal nga kulang o wala maghatag og unang pagbisita kanila sa Oplan Bisita. Mahinumduman nga gibisita sa ilang mismong panimalay o gihatagan og serbisyong medikal ang mga benepisaryo ni atong mga nakalabayng bulan pinaagi sa
sa programang Oplan Bisita diin kaabag nini ang buhatan sa City Social Welfare and Development. Buot ni Mayor Freddy Siao nga mabisitahan, mahatagan og serbisyo medikal og matabangan ang mga iliganon nga pinaka naglisod og walay igong kapasidad nga makapacheck up ngadto sa espesyalistang doktor. Giklaro sa Public Service Division nga dili tinuod ang mikatag sa social media nga adunay gilabay ngadto sa kadagatan nga hospital waste o blood bags nga adunay HIV positive nga dugo. Samtang giklaro usab sa City Health Office nga dili mataptan og HIV ang mga isda ug ubang pagkaon sa kadagatan. Dili usab mataptan og HIV ang tao pinagi sa pagkaon. Mataptan lang og HIV ang tao pinagi sa body fluids nga mapasa pinagi sa dili protektado nga pagpakihilawas, pag-abono og HIV positive nga dugo o kaha, matuslukan og dagom nga kontaminado sa HIV. Mapasa usab ang HIV ngadto sa bata atol sa pag-anak niini sa usa ka HIV positive nga inahan. Ang virus sama sa HIV mamatay sa higayon nga ma-expose kini sa environment sama sa dagat o kung wala kini sa lawas sa tao. Giawagan ang publiko nga mosusi og motuol lamang sa advisory sa Department of Health, World Health Organization, City Health Office nga ipost sa official page sa LGU o ipahayag sa mga lehitimong media. Giawagan usab ang publiko nga dili angay ipakatag ang fake news. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitaan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang buktong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Nahilakip ang Pilipinas sa mga nasod nga nag-unang mipalit sa mga aircraft o uban pang defense equipment gikan sa Amerika. Kini ang pinasubay sa datos gikan niadtong Abril 2003 hangtod sa Marso ning tuiga 2024. Sa sulod sa nasong panahon, mokabat sa kinatibuk ang 348.6 milyones dolyares ang aircraft o defense export sa US sa Pilipinas. Kini mao ang ika-17 sa kinatibuk ang listahan sa mga nasod nga nag-unang mipalit og mga armas o sakinan sa kahanginan sa Amerika. Base sa datos sa US Department of Commerce Industry and Analysis sa Aerospace Office o US Commercial Service, nakapamaligya ang US sa kinatibuk ang 282.4 milyones dolyares nga nagkantidad kon nga kantidad sa mga civil aircraft o mga parte nini. Ang nahibiling sa 66.2 milyones dolyares mao ang gipalitan sa uban pang defense equipment. Samtang gawas sa Pilipinas, gitumbok usab sa US ang mga nasod nga Australia, Brunei, Canada, Indonesia, Japan, Malaysia, Mexico, New Zealand, Vietnam o uban pa isip mga top markets sa mga US civil aerospace and defense exports. Gikumpirmar ni Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbil nga adunay mga insidente sa pagpatay nga wala maimbestigahan sa gired nga Philippine Offshore Gaming Operator kon Pogo hub sa Banban, Tarlac o Purak, Pampanga. Sa usa ka press conference gibutyag sa hipis sa nasudnong kapulisan nga kini ang usa sa hinungdan kung nganong gitangtang dili pa lamang dugay ang pipila ka mga pulis sa duha ka lalawigan sa Central Luzon. Nahilakip na niini ang mismong hipis sa Pampanga Provincial Police Office nga si Colonel Levi Hope Basilio o Municipal Police Chief sa Purak nga si Lieutenant Colonel Palmira Guardaya. Aron na kahatagan og dalan ang investigasyon sa sumala pag illegal nga operasyon sa Pogo Complex sa Purak. Samtang sa Tarlac usab gitangtang ang tibok police force sa lungsod sa Bamban niadtong nakalabay nga bulan subay sa gipahigayong raid niadtong Marso 14 sa Pogo Hub sa nasong dapit nga nagtultol usab sa investigasyon nga adunay kalambigitan ang mayor nga si Mayor Alice Go. Samtang usa kon una-unang gisulti sa PNP chief
nga bisan tuod nga kinahanglang papanubagon ang pipila ka mga pulis personnel. Gipati na usab niini ni General Marbil nga dili sila matawag nga isip protektor sa pugo. Kini ang hinungdan kon nganong aduna sumala pa niya Integrity Monitoring Group ang Philippine National Police nga mosusi sa ilang mga ginsakupan og ang hukom nini mao ang inefficiency sa mga anaa sa naka-assign nga mga pulis kon nganong wala giimbestigahan o wala gikataho sa ilang headquarters ang naasoy mga insidenteng pagpatay. Giangkon sa Vice Presidenta Sara Duterte nga gikonsiderar sa iya ang amahan nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte ang pagdagan isip senador. Apan gawas sa kanhi Presidente mo kandidato usab isip senador sila si Davao City 1st District Representative Paulo Pulong Duterte ug Davao City Mayor Sebastian Basdi Duterte. May numduman nga una nang gisulti sa kanhi Presidente niadtong 2021 nga plano niyang mudagan sa pagkasenador dungan sa kagustuhan niining sulbaron ang pipila ka mga panagbangi sa ilahang partido. Samtang gikumpirmar usab ni Vice President Sara Duterte nga nangandam na usab sila alang sa 2021 nga presidential elections. Kon asa si Mayor Basti ang napilian nga mo kandidato sa pagka-presidente. Sa bahin usab sa Vice Presidente nga nagplano na lamang siyang mubalik sa local politics isip mayor paghapon sa Davao City. Sa katapusang bahin sa balita sa kauluhan ni pasalig si Justice Secretary Jesus Crispin Boyeng Remulla nga padayon ang kampanya sa Department of Justice batok sa human trafficker. Kadaghanan sa mga nabiktima niini mao ang mga minor de edad. Gihimo sa kalihim ang pamahayag dungan sa pagpasaka sa DOJ og daghang kasong kriminal sa Calamba, Laguna Regional Trial Court batok sa usa ka bugaw nga nagpamaligya online og mga batang lalaki ngadto sa mga banyaga alang sa live nga pagpakighilawas bugti sa dakong kwarta nga ibayad nini. Sa napulo ka pahinang resolusyon nakitaan sa DOJ Task Force on Women and Children Against Trafficking in Persons og probable cause aron kasuhan ang respondent nga si John Patrick Carmona alang sa qualified trafficking in persons sa ilalom sa Republic Act 9208, Anti-Trafficking in Persons Act of 2003 nga giamindahang Republic Act number 11862, Expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2022. Sumala pa sa DOJ nakadawat sila og usa ka taho gikan sa Federal Bureau of Investigation FBI mahitungod sa pagpanghatag og child sexual abuse and exploitation materials sa respondent. Gilayon usab nga milihok niini ang National Bureau of Investigation Human Trafficking Division og nadiskubrihan ang usa ka social media account nga gigamit sa pagpamaligya og mga batang lalaki ngadto sa mga banyaga. Walay girekomendar nga piyansa ang korte alang sa naasoyng sospek. O karon sa balita sa gawas sa nasod, nagkonisulod sa bag-ong pakigsabot ang nasod sa Russia ug North Korea nga magtambayayong sa usag-usa ining abot sa panahon sa panaggera. Kini nga pakigsaad gipirmahan samtang nagpahigayon og state visit si Putin sa North Korea. Kini nga pakigsaad gipirmahan human nga nataho nga nagpalit ang Amerika og mga kanasurang miyembro sa NATO og mga bagong armas. Tungod niini, andam ang duha ka nasod nga magtambayayong aron dipinsahan ang ilaang mga kaugalingon sa umaabot nga gyera. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nataho nga adunay 11 ka mga Kristohanon sa nasod sa India ang nakagawas pinaagi sa law firm. Sumala pa sa naasong law firm nga naghatag og pro bono legal service alang sa mga Kristohanon. Gidipinsahan nila sa korte ang katungod nila sulod sa 2 ka bulan. Dugang pa sa nasong law firm, biktima sa nasong mga Kristohanon sa pag-abusar sa anti-conversion law isip pagpanimalos sa mga Hindu nationalist batok sa mga Kristohanon nga babag kanila. Sa kasamtangan, padayon pa ang pakigbugno sa nasoyng law firm aron makagawas pa ang uban nga mga Kristohanon nga biktima sa naasoyng balaod.
O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, Intertropical Convergence Zone ang makapiktar sa Mindanao, easterlies ang makapiktar sa ubang bahin sa nasod. Ang Bicol Region, Eastern Visayas, Aurora ug Quezon makasinati o madagumon nga kalangitan inubanan sa katag-katag mga pagulan epekto sa thunderstorm o easterlies. Posible usab ang mga pagbaha o pagdahili sa yuta tungod sa kasarangan ngadto na sa kusog ang pagbundak sa ulan sa mga dapit sa Caraga ug Davao Region. Samtang adunay madagumon nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga mga pagulan epekto sa thunderstorm o Intertropical Convergence Zone ang matagamtaman sa Metro Manila ug ubang bahin sa Luzon, Visayas ug ingon man dinhi sa dapit sa Mindanao. Temperatura sa dakbayan sa Iligan ang kabugnawon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 34 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:29 ug mosahop unya sa alas 6:29 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Magpasalamat og mingon. Maayong buntag, Iligan.